Napatay ang usa ka gikatahapan nga tulisan human nakigpinusilay sa mga pulis. Ang iyang tulo ka mga kauban nakaikyas. Ngayon ko nga, kung ibalik pala dito, hindi nalinaw sa piso. Usa ka bugaw nadakpan, mga menor de edad iyang gibugaw sa kantidad nga tag 8,000 pesos. Buwak midoble na ang presyo upat kaadlaw sa dili pa ang Valentine's Day. Libuan ka mga athlete gikan sa Central Visayas gilingaw sa dakbayan sa Subo sa opening sa Regional Athletic Meet. Mga bata nga gidagmalan silang maestro midangop sa Kapitolyo. Mayo nga akong Subo, Kabisayan ug Bantang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Balidong. Yatid na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Mga bata nga giingong ginagmalan sa usa ka maestro sa lungsod sa Badian midangop sa Kapitolyo. Usa ka linain nga investigasyon ang gisugdan ubos sa Provincial Council for the Welfare of Children, King Perez, Suginlimi. Uban sila mga inahan midangop sa PCWC con Provincial Council for the Welfare of Children ang duha ka mga bata. Sila mireklamo nga biktima sa pagpangulata sa usa ka magtutudlo sa Basak Elementary School sa lungsod sa Badian nga gila nga usa ka Jefferson Gornez. Sa ilang pagbisita sa Kapitolyo, gikuha ang ilang mga affidavits aron pag-file og formal nga kaso sa magtutudlo. Duha lang sila sa gingong napo ka mga gibiktima sa maong teacher. Kining usa ka grade 5 student mireklamo nga kalit lang nga gisipitan sa maestro o gitukmod sa bungbong atol sa recess ni atong Nobyembre 27. Samtang kining laing estudyante sa grade 6 nga ubos sa advisory class sa maestro, misumbong nga gibunalan og waro ba ng laing 5 ka classmate atol sa pagduwa nila sa lunch break ni atong Nobyembre 26. Ma'am, ni Gwat, Kay nanong man? dua mo datong oras mo. Sakit. Matod sa mga ginikanan, nahadlok na ang mga anak nga mo eskwela tungod sa nahitabo. Matod sa inahan sa grade 5 student, katingada ng batasan sa magtutudlo. Sanglit estudyante ni ini ang maguwang kaniadto. Gusto nilang mataktak sa serbisyo ang maestro. Hindi no, agahan lagi niya nga di na sa eskwela dito ug kuan bisan gali kuno karon sa ilisan pa kuno na din sa eskwela. Dito, yung lang laluoy ko sa kong anak ba. Grade 7 naman akong kinamugwangan ron. Maayo man ko makaina siya sa una. Daig makay kong anak ang kinamugwangan. Maayo makina. Mat nibon lagi ko kalit lagi kay ron sa naingon anak siya. Naingon anak na siya kalit ron. Undang gid sa untanya, ako lang nigala malaman ko. Eskwela lang dong sa isog ka istana na main ko. Di lang pagpaabot ng tagsakitan ka. Nga kanang pasakitan jud ko. Kare, sulti ilang dayon ko. Wala dayon sila makadangop sa mga otoridad tungod sa kawadon. Natabangan lang sila human nang ilabot ang Community Investigative Support o sa ka-human rights group nga matod pa gihulga sab sa maong maestro. Matod pa sa usa sa mga miyembro ini nga gihulga sila nga ipapriso tungod sa ilang pag-apil-apil sa maong kaso. Medyo night times yung nga mugamit na gid sila sa ilahang maybe power butang nato. Hinuon sa ginagmay usa nga paagi pero since mag-start mo dito sa ginagmay nga panghulga na involve ani nga gapaluyo pero di lang gid sa ako mo hatag og komento about ana. Giagni nila ang ubang biktima nga mo file og kaso. 5 pa lang sa napo ka mga biktima ang interesado nga mokiha sa magtutudlo. Mipasalig si Vice Governor Agnes Magpale isip pangu sa Provincial Council for the Welfare of Children nga motabang sa pagpangita og temporaryong kapuy-an sa mga bata samtang nagpabilin ang hulga sa mga bata. I assure them yun nga naagid ni ingko tanawa ang track record nako. Mo atras ba ko sa kinsa. Basta naa mo. Pero kung kamo na dili, wala ko dihimo. Usa ka parallel investigation gihimo sa Kapitolyo ug lahi sa himuon unya sa DepEd. Ay lang na doon na sa atong parallel sa kayo. Imo ihatag sa DepEd. Nakasigurado dito. King Perez, News 5.
Dili na makadawat og sweldo o gidid-an sa pagpamirma og mga transaksyon sa Talisay City College ang gitaktak nga officer in charge. Kini gipadayag sa City Attorney sa maong dakbayan, human doon na nila ang gitudlo nga temporaryong mangulo sa maong kolehiyo. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. Gihulagway sa City Attorney nga iligal ang pagpabiling sa pwesto sa kanhi office in charge sa Talisay City College, Richel Bacaltos. Mato ni Talisay City Legal Officer Attorney Alfredo Sipalay, gikinahanglan nga munaog na si Bacaltos sa katungdanan. Sikad nga gimando ang pagpapuli kaniya, wa na usab kini sweldo nga madawat. Di na usab authorized nga muperma si Bacaltos sa bisan unsang transaksyon. Ang kanang mga transaksyon sa TCC, pagperma sa day-to-day affairs sa Talisay City College, di na namo tuhuan. Ang among tugyanan, ang gi-appoint nga OIC President sa Mayor, si Dr. Paulo Cañete. Wa si sweldo. Effective February 3 ra yang sweldo. Si Richel Bacaltos nang bumili sa pagbiya sa pwesto hangtod nga makita niya ang resolusyon sa Board of Trustees sa Talisay City College nga nag-appoint og bagong presidente. Sa laing bahin, nahatag na sa mga magtutudlo ang ilang na-delayed na sweldo. Mato ni Sipalay, ang hinungdan ni ini mo ang paghinubra sa mga job order employees ubos sa pamunuan ni Bacaltos. Kadtong wala kinahanglan sa eskwelahan, ilan ang taktakon. Pag July to December 2013 nga si Richel Bacaltos sa mga OIC President, niabot na 900,000 plus a month ang sweldohan. So hapit mo times 2. Kaya perting dagahan ng mga trabahante dito nga gipangpaslak nga walay gamit. Oo. Pila ka buok ilang job orders dito, siguro mga hapit po 30 ka buok nga walay gamit. Mao na nga among gitanaw. Giklaro sa ni Mayor Johnny De Los Reyes nga dili pa politika ang nahitabo sa pag-ilis kang Bacaltos. Pangayan nyo, sa mga teachers, may mo. Karoon nga akong administrasyon, way laban na ini, ayaw mong laban ako. Kung siya na sa inyong kasing-kasing, kung siya na alin yung kisay maayo, wala lang. O muna nga, ang ako karoon palisi din buhat na lang kitaon. Buhat na lang ko, sige, daot na lang mong tama diha. Kaya kung ako nga timanon ng pagdaot kanunay, madugay makapaluya sa imuhang kadasig pagbuhat o maayo para nga ang mga tao malipat. Leslie Caminado Vistil, News 5. Kasamtangan nga pabalikon sa lagtang public market ang mga naninda sa daang Tapunok Public Market. Gikatakda ngayon ang daan nga merkado. Mato di Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes nga bisan unsa nga magpabilin sa daan nga public market. Lakip nga pabalhinon o dili tugutan nga maninda ang mga sidewalk vendors. Lakip nga ayohon sa daang merkado ang Tapunok nga drainage. Ang mayo gud ana dito regarding parang nita kami ang mga ligi ay karne. Wala di magpabilin. Nga diha. Kinalang po ay sa tanan kay ang tao mo pa ito karne mo to magi dito. Mo pa utan mo to magi dito. Kung doon ay maliga din nila pa sa gapon din sa tuong Tapunok ng karaan, ana sila magbaliga. So, maalkansi po sila dito sa ubos. Kung di na sila magbalaka kay pagbalhin na nila, sugod na ng construction, ana. Hapsay unta ang distribution sa financial aid sa mga senior citizens niadtong Sabado, apan ang uban nga mga seniors nakalimot sa ilang ID. Nagkadaiya nga mga seniors gikan sa nagkalain-laing nga estado sa Katilingban, mitong halakip na ang usa ka Monsignor. Andrea Patenya, Sugin Limi. Bisan og nanakit na ang mga tuhod, gibisita gihapon nilang lolo ug lola ang mga barangay hall ug sports complex sa nagkalain-laing barangay sa Dakbayan sa Sugbo aron mokobra sa ilang 3,000 pesos nga financial assistance gikan sa Cebu City Hall. Ang uban nga di na gyud makalakaw, gipang-alsa na lang. Ang mga barangay sa amihan ng bahin sa Dakbayan ang nang apud-apud pagbuntag, samtang nisunod ang mga barangay sa South paghapon. Ang 2,000 pesos mao'y balanse nga wa pamahatag sa mga senior citizens ni adtong miaging tuig. Samtang ang 1,000 giingong Valentine's gift ni Mayor Michael Rama. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 8,000. Mato di Nanay Soledad, bisan og nalangan ang paghatag sa ilang financial assistance, nalipay gihapon siya. Pagkaon na na niya, palit og medisina. Si Tatay Desiderio, among gipangutana kung igasto ba niya siyang ka-date sa Valentine's Day ang giingong 1,000 ka pesos nga Valentine's gift sa mayor. Wa naman ko ikadate kay wa naman ako masawa. Mo yung itaglain, may naman ko.
Usasab sa among naabtang mikobra si 3,000 pesos mao si Monsignor Romel Quintanar. Matud ni ini, tungod kay wa siya'y ka-date karong Valentine's, iya na lang ipaambit iyang gugma pinaagi sa pag-donate sa iyang nadawat na kwarta ngadto sa ilang mga scholar. Kaya kung makatabar sa tawag si katabar, malipa pa sila mao. Anas lay paglaom nga ugmad sila ba. Gihulagway sa mga opisyales sa barangay nga hapsay ang distribusyon niadtong Sabado tungod kay daghan na ilang disbursement officers ug subling mga problema ra mao ang pagkalimot sa ubang senior citizens sa pagda sa ilang mga ID. Sayo tapin nila mahuman, makaya na dyan sa half day. Di para sa previous bitaw nga maabtan daghapon. Andrea Patenya, News 5. Nasagmuyo ang mga pumapalit og nagbitbit og sako diyang gisirado ug wala gibaligya sa publiko kagahapon ang ukay-ukay sa Cordova. Kun ngano, Jinky Baguio, sugin nimi. Way pagkahubas kini mga tao sud sa Verlo compound sa barangay Pilipog, lungsod sa Cordova, kansang tuyo mo ang pagpangukay og mga baratong sinina gikan sa giingong Ukay-Ukay Mountain. Tungod sa kalit nga pagpahibaw kagahapon sa management sa Verlo Construction nga di nasab sila mga bli, daghang mga pumapalit ang nadismaya. Kung dunay daghang nagbagulbol, dunasay nakasabot sa sitwasyon. Usa nila sinang Maricho nga nagbitbit pa og sako aron mao isudlan sa iyang mapilian nga sanina. Wa man sila mag-abiso gahapon nga mo kuan sila karon. Mao nang diri tanan mga tao mo kuan gi diri sa kuan sa ukay-ukay. Daon sa mga may gusto nila nga biyablihan ang mamugusta. Okay na lang. Gipasabot sa caretaker sa Verlo Construction nga kinahanglan nilang sirhan pag-usab ang yarda sa daw bukid na naglaundok nga ukay-ukay alang sa seguridad sa mga pumapalit. Niadtong Sabado, giablihan nila kini sa publiko apan subling gisirhan kagahapon. Kuha mi limpyo mi ma'am. Limpyo sa na kuha mi safety sa area. Okay. Amo sana i-segregate ang mga bundles. Karon dili lang sa tamagabli. Apan si Teroy, waig sa payan kung pasudlon pa o dili sa yarda tungod kay swerte na matud pa siya nga nakakita og dolyar gikan sa bulsa sa naukayan niya nga jacket. Sa ukay-ukayan. Ako nalipay kung nakita og dollar. Sa nakalabay nga semana, patawag sa Pangulo sa Bureau of Customs ang mga labaw sa Cebu Customs ug Subport Mactan aron sa taon kung nganong nakalusot sa Philippine Economic Zone Authority kun PEZA sa Mactan ang maong kontrabando nga gidili naman unta kini sa balaod niadto pang tuig 1998. Jinky Baguio, News 5. Kano'y biktima sa prostitusyon nga karon usa na kabugaw nagdakpan sa kapulisan. Nasikop siya sa usa ka entrapment operation sa usa ka mall nga mibugaw sa mga minor de edad sa kantidad nga 8,000 pesos. Andrea Patenya, Sugin Limi. Nakasinsa man ko mo. Ngayon ko nga, kung ibalik pala dito, dili lalimag sa piso. Mao kini ang pagmahay sa 24 anyos nga si Stephanie Reynes sa iyang gisudlang trabaho nga pagpamugaw. Nadakpan siya sa mga sakop sa Regional Anti-Human Trafficking Task Force 7 niadtong Biyernes sa gabii sa usa ka dakong mall sa Dakbayan sa Mandaue. Usa ka entrapment operation ang gihimo sa kapulisan kauban ng International Justice Mission ug DSWD 7. So this was operation that pursued from a walk-in informant complaining that a certain Stephanie was involved in selling girls or boys, particularly minors. Napu kababay ug usa ka lalaking mahuyang ang gibugaw ni Reynes sa kantidad nga tag 8,000 pesos. Ang upat niini mga menor de edad. Apan matud niya, upat ra ang iyang gipatawag ug ang uban nanguyog ra. Ang uban sa gibugaw nasayod ng daan sa ilang malaway nga binuhatan apan matud sa mga pulis ang mga menor de edad way kalibutan sa ilang gisudlan nga trabaho. Wa kapugni ni Reynes ang iyang emosyon sa dihang misugilon nga nahimo siyang bugaw sanglit biktima usab siya sa prostitusyon sa edad nga 14 anyos pa lang. Kuan nga sa amo ang kanang nakonay sa rin nga nagkinahanglan og mga babae.
Nagayon kay kuan ang katong ang amiga sa katong nagbugaw na mo kay mo ini adto sa amuan soroy na kami tanang barkada mula nagpondo kami sa Mumbai kita sa Mumbai kay guba pa man sir. Mga ko nakitaan niya dito na siya nga okay ra ba namo nga may surrender nga mo to okay ra sad mi kay 40 niya wala magumi nagsulag sa bitambay ra sa jud niya sige miglaag kada kadlaw na Bisan og nakonsensya siya nga sudlon ang trabaho nga miguba sa iyang kaugmaon, kinahanglan kuno niyang mangitag ipakaon sa iyang duha ka anak. Kay tungod kuan na ko ba si kanila kanahuman. Lam sa income. It's because of poverty, that's why these are cropping up. But what we, as mentioned earlier in the media, what we need are also gadgets to monitor this human trafficking. Matod sa Regional Anti-Human Trafficking Task Force, aduna pa sila pipila ka mga individual nga gipang monitor dinhi sa Subo nga gidudahang modus sab ang pagpamugaw. Apan panawagan nila ngadto sa tanan nga tabangan sila sa pakigbisog batok sa human trafficking ug giingong adunay dakong papel ang mga ginikanan ning maong kausa. Pero always na mo ginatambang sila is that they should also know the whereabouts of these children, especially if they are going out in night time. Kay iba na ang kabataan karon ni mukuyog sa ilang mga friends, they should know asa sila moadto. Gikatakdang pasakaan og kasong qualified trafficking si Reynes nga way piyansa, samtang gipaubos na karon sa debriefing ug counseling ang 11 ka gi-rescue sa DSWD. Andrea Patenya, News 5. Suha ka gituhuan nga tulisan nadakpan diyang nabangga ang ilang motorsiklo nga gisakyan. Samtang usa ka lalaki nga milabang sa dalan nadasmagan usab sa usa ka motorsiklo. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Naghayang sa karasada sa Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Sabado sa buntag, kiniwa pa mailhing lalaki. Nadasmagan kini sa motorsiklo dihang milabang sa daan. Ang motorsiklo gimaneho ni Hermenio Dimabilado, 40 anyos taga Barangay Pusok sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Duha na sila nagsunod, ang babae, usa, ug siya nagsunod. Yang motor kusog-kusog sa dagat. So nakabantay ang babae kusog-kusog dagat, kalit sa dagat, dagat ang babae. Yan siya, wala siya kita sa motor. Isunod mo siya sa babae, yung motor ni Widra sa babae. Motor nga naiko siya sa motor. Yung may mga tanawag labang. Oh, dito masang kalingi. Kalingi siya dito? Dito. Ito ko, kung ano yung nagsunod. Ang babae rin labang. Oh. Di nga naman, pag-apply na po, apeke naman yun. Nalingay, pero naikot mo na bila dyan. Diri dito sa na po. Mo na, pag-ikot dito ko dito ko gana, nga rin po, ako na. Ano? Daling gitabang ang biktima sa mga sakop sa Emergency Rescue Unit Foundation kung EROF o gida sa tambalanan. Samtang si Hermenio na nagmaneho sa motorsiklo, nakaangkod ang mga pangus sa iyang lawas, dihang nabagnos ang motorsiklo sa kadalanan. Samtang maayong pagkalumping sa Mitsubishi Montero nga gimaneho sa usa ka Dax Ramos, 36 anyos, diyang nagkabangga sa usa ka motorsiklo pasado alas 2 kagahapon sa kadlawon dito sa may Dan at Pacanya, Barangay Tisa. Ang motorsiklo gisakyan nilang Jeffrey Cabilao o Jeremy Badayos. Wala ra, likura ko dali, kalayo kumagi sila. Di ko sa mga ilandagan. Ito na sila bangga dali, mga tao dito, kita dito sila. Kita sa mga ambulansya sa tambalanan ang mga nagmotorsiklo, apan nakitaan ang usa ka libre 38 nga revolver gikan kanila. Nagduda ang kapulisan nga ang mga biktima kusog ni padagan alang sa pagsibat gikan sa usa ka krimen. Nasayran sa kapulisan nga dunay gi-report nga duha ka kasong pagpanuli sa Punta Princesa Police Station. Arestado ang duha samtang ipaubos pa sa ballistics examination ang nakuhang pusil gikan kanila aron masuta kung nagamit kini sa ubang mga krimen. Gisusisab karon kung kinawat ang gigamit nila nga motorsiklo. So we still have to verify if this person is noted for some kanang cases pa nga nahitabo. Ryan Sorote, News 5. Pito ka mga tiggamitan og tigpayuhot og gibiling drogas na sikop sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Konsolasyon. Julie Tainar, Sugin Limi.
Unang gironda sa PIDEA ang usa ka drug den sa Procangkong Gunob, Lapu-Lapu City, diin unom ka mga tao ang nasikop. Nakasibat ang mga subject sa bypass operation nga giila nga sila Welito Sacloy Gomez ug Edwin Manlisik dihang gibabagan sa iyang mga kauban ang mga taga PIDEA. 48 ka mga gagmay nga pakete sa gituohang shabu nga dunay street value nga 200 pesos matag usa, kalibre 38 nga revolver ug kalibre 22 nga Derringer nakuha gikan sa mga dinakpan. Kung kadagan ko kay nakuyawan ko. Ano ka dito? Taga ditong ko sir. Ha? Taga ditong ko na Atlanan. Nasikop sa laing bypass operation ang mga notadong tigpahuyot og droga sa sitio Tawagan Tayod Konsolasyon. Ang mga suspect giila nga sila si Robert Subriso ug Grego Quiapo. Sagad sa ilang mga suki, mga trabahante sa kasikbit nga shipyard. 15 ka mga gagmay og 3 ka mga medium pack sa shabu ug 28,000 pesos nga kwarta nakuha gikan sa mga suspect. Nasayran nga hapit matag adlaw magpadala og di mo menos 25,000 pesos ang mga dinagpan ngadto sa tig-supply sa ilang gipamaligya nga shabu. Dagan mo, sugatan ko mga polis. Pero mo gamit ang droga eh. Oo, gamit ko. After naman may kuwan sa kikuha rin ako sa lauban lot. Makakaasa sila na amin namang tutugunan yung mga ganitong nangyayari. Magbigay lang sila ng information, hindi lang sa amin, kundi pati sa ating mga kasama sa PNP. Julie Taylor, News 5. Usa ka babae nireklamo nga wala nagiuli sa iyang kailang iyang motor nga iyang gipaayo. Apan diyang iyang nakita ng motorsiklo nga gigamit sa uglaing tao, ipalukat na kini tungod kay matud pa nahali na. Andrea Patenya, Sugin Limi. Nag-face-to-face din sa buhatan sa Special Weapons and Tactics sa Cebu City Police Office ni atong Sabado, kining duha ka biktima ug usa ka lalaking ginakpan sa kasong pagpangawat og motorsiklo. Matud niining 32 anyos nga si LC Kabahaga, niadtong Setyembre 29 sa miaging tuig, gitanyagan siya sa iyang migo nga usa ka Jovito Junjun Silverado nga ayuhon iyang motor sa iyang gitrabahoang shop. Ko amigo kay nga niya. Wala din siya yung gitawag ipayo. Iya, gikuha sa mong balay ba siya? Yan na, ato ayun mong motor. Gawa pa, bakit kwarta? Sige, okay ra. Ato ayun ko. Ito. Nahibong na lang si LC nga milabay na ang kapin sa usa ka buwan, wa pagihapon mauli iyang motor. Mas nahibong siya sa dihang nakitaan kini niyang gigamit na niining dinakpan nga si Ricardo Neri, lumad nga taga Makati City apan kasamtangang nagpuyo sa barangay Mabolo. Suway niyang gipangayo og balik iyang motor gikan kang Neri, apan di na kini iuli sanglit napalit na kuno ni niya gikan kang Silverado. Ako alam ni motor kay gipalit ko na niya, nasa pinirma na. Nasyak, nagkuha. Sir, ako ka na, sir. Gisumbong ni LC ang amigo nga si Silverado sa barangay, apan niabot na sa 20,000 pesos ang gipaningil nilang Silverado ug Neri. Wa mo sugot si LC tungod kay giilad ra kuno siya sa duha. Niadtong Sabado nakita og balik ni LC si Neri nga nagmaneho sa iyang motor, mao nga gisumbong dayon kini sa iyang nasigpatan nga SWAT team. Nasakpan nga expired sab ang lisensya nga gigamit ni Neri. Di masaya alay mo man tagbuan mga motor katong kumplinan ba ni tagbo sa mong sakyanan ba niya naon pugtanan ni anam mo pero patapar mo tabay mo siya ang motor gi karnap asa man kato nakit-an to na ko siya katong motor. Naglalis ang duha ka habig ug mitsabaw si Neri tungod kay wa gyud kuno siya isa. Matud niya, siya ang gipagasto ni Silverado sa pag-ayo sa motor ni LC ug wa pa kini niya giuli kay wa pa siya bayri sa 4,000 pesos nga iyang nagasto. Ang ako ang nautang sa ako ni Junjun ma'am. Oo, inisan lang. Matud ni LC buot niya masilutan ang duha nga giingong ni set up kaniya. Suway na mong gibisita ang shop nga gitrabahuan ni Silverado dinhi sa may barangay Mambaling apan giingong wa na kini mi report sud sa pipila ka adlaw. Andrea Patenia, News 5. Niadtong Biyernes nagtigom sud sa STC Audiovisual Room ang mga bag-ong napili nga officer sa St. Teresa's College Alumni Association karong tuiga. Tumong sa grupo ang paghatag ug pagtagad sa mga nag-unang issue sa tunghaan ug kung unsaon pagyud kini pagpalambo. Usa sa prioridad sa presidente sa asosasyon nga si May Segura Ibanez,
Mao ang ilang posible nga matabang sa pag-usab sa management gikan sa pagduma sa mga madre ngadto sa pribadong individual. I'd like to touch base with all the different alumni and the schools on how we can better prepare to be more resilient with the climate change, to be climate smart, and to really talk about specific activities that we can do, changes in behavior, programs and projects, so that as a group we can do something. Makigtagbo ang grupo sa uban pang mga alumni sa STC aron ilang hisgutan ang posible pa nilang mahatag nga ayuda alang sa usa ka transformative education ngadto sa mga tinun-an. The school can further expect our board to be really more responsive, because there are many issues right now that are ongoing, such as the K-12. If there's a possibility that we will help out, that's going to be fine. So because we have our hearts in the school, it had given us so much, and we want to go back to paying back what it has done. So these are the things that we need to do in the next few months ahead. Lakip sa napiling officer sa STC Alumni Association, maong station manager sa TV5 na si Carla Quintanar Fernandez, isip Public Relations Officer. Pag-usab sa pag-abli sa klase sa buwan sa Agosto, dili ang tubag aron nga mahimong globally competitive ang mga eskwelahan sa Pilipinas. Matud pa nga ang labaw nga katuyuan sa pag-usab sa schedule mao ang pagdani sa mga langyaw nga muskwela dinhi sa nasod. Ari ang special report ni King Perez. Ang University of the Philippines Cebu mao'y labing unang universidad dinhi sa Sugbo nga mopatuman sa pag-usab sa academic calendar. Kini subay sa tumo nga mahimong regional o global university ang UP o pagpahimo sa mga oportunidad gumikan sa ipatuman nga ASEAN integration karong 2015. Subay sa pagpatuman sa integration, tinguha ini nga mapatuman ang usa ka uniform academic calendar alang sa pagbinayloay sa mga magtutudlo ug mga tinun-an sa mga miyembrong nasod. Sugod karong tuiga, magsugod ang first semester sa buwan sa Agosto hangtod sa Disyembre, samtang ang second semester sugdan sa buwan sa Enero ngadto sa Mayo. Naaprubahan kini ni atong Huwebes isip pilot test sa 7 ka mga constituent university sa UP gawas sa UP Diliman, kauban sa bang Ateneo de Manila University sa pagpatuman sa mga polisiya. Like, it is our chance to, be at parallel with the educational system of other schools. UP as a school, especially for the international scholars, there wouldn't be a problem kay bisag saon nila okay raman ta. Kay bisag nagsumusab junior dili. Mo ra gyapon so sa ako. Matod sa Dean sa UP Cebu, Lisa Coro, tubag kini sa kasagarang problema sa mga exchange students nga mo eskwela sa laing nasod ug mga langyaw nga gustong mo eskwela dinhi sa Pilipinas. Dugang ni Dean Coro nga di kayo maapektuhan ng UP Cebu sa bagong academic school year kay wala kini kurso nga nagkinahanglan og licensure examinations. We're all looking at this as purely implementational issues which we believe we can easily address. Apan matod sa political science professor sa UP Cebu, ang pagsunod sa academic calendar sa bang nasod di makapahimo ang globally competitive university sa UP system. Ang pagpalambo sa facility sa UP may makapahimo niini nga globally competitive og dili ang schedule sa klase. But in this internationalization in the tertiary level, the point is that if they decide this year, they have to implement it immediately next year. That's crazy. Matud niya nga na-pressure lang ang administrasyon ni Presidente Aquino sa nagdiktar sa mga palisiya sa globalization. Dugang sa Student Council Chairperson June Mardenila nga ulahi ang pagpahibaw sa administrasyon sa mga tinun-an ug wa mipahigayon og public consultation sa shift sa academic calendar. Usa ka public discussion lang ang gihimo sa mga tigduma sa UP Cebu human giaprubahan ang pag-usab sa pagsugod sa klase. So wagay students nga involved in any other communication nga unsa wala pag-explain ang pag-shift sa academic calendar. Sa panlantaw ni Denila, kini usa ka matang sa pagnegosyo sa edukasyon, pinaagi sa pagdani sa mga foreigners nga mo eskwela sa UP, inay nga mo edukar sa mga kabus nga kabatan-unan. Sumala sa pasiun ng kasayuran, padayon nga giminusan ng subsidy sa UP system gikan sa gobyerno. Niubos kini og 1.43 billion pesos karong tuiga kun itandi sa miaging tuig. Nagtuo si Denila nga himuon ng UP nga usa ka income generating nga universidad.
given karon na hinahinay og kanang kaltas sa budget sa UP kay mo resort gina ang UP administration jud sa pinaka-direct na lang ang source of income, that is to increase the tuition of the students. Samtang ang pangu sa Higher Education Committee sa Kongreso nagkanayon nga way mahimo ang Kongreso sa pagpugong niini tungod sa academic freedom sa mga universidad. Ipadayag kini nga di mahimong rason sa universidad ang ASEAN Integration 2015 aron pag-usab sa academic calendar. Hilabi na nga dili tanang nasod sa Southeast Asia magsugod og klase sa buwan sa Agosto. Pero as a general policy po, ay didinigin pa po sa Kongreso yung mga resolution para marinig po natin yung mga pros and cons na paglipat. Matod sa Dean sa University of San Jose Recoletos College of Law, gitunan pa sa ilang universidad ang pag-usab sa pagsugod sa klase. Matod niya, dakong gubot sa sektor sa edukasyon kung dili magparehas ang schedule sa mga eskwelahan. Mahimong ipahamtang sa gobyerno pinaagi sa usa ka palisiyang schedule sa higayon nga magkaguliyang og mag-iya-iya og academic calendar ang mga eskwelahan. In management, good, synchronization is very important. So if we want to manage our educational system that well, we need to synchronize everything as much as possible. Tungod kay gipatuman na sa University of the Philippines System, lakip na sa University of the Philippines Cebu sa tong probinsya ang pag-usab sa academic calendar at ngan karon sa mga apektadong sektor sa edukasyon, labaw na sa mga estudyante kung magmalampuson ba ang pagpatuman ini aron mahibawan kung angay bagyod usbon ang academic calendar sa atong nasud. King Perez, News 5. Ibuksan kaghapon ang Central Visayas Regional Athletic Association. Gilingaw sa dakbayan sa Sugbo nga mao ang host city ang 12,000 ka mga delegado pinaagi sa pagpasundayag sa mga mananaog sa milabayng sinulog. Jinky Bargio, Sugilimi. Di mo menos 12,000 ka mga delegado nga gilangkuban sa 10,000 ka mga atleta ug dulan sa 2,000 ka mga magtutudlo, local officials, coaches, team managers ug officiating officials ang misalmot sa Parade of Colors sa pagbukas sa Central Visayas Regional Athletic Association Meet 2014. Sa kadaghan sa mga misalmot, napuno ang grandstand sa Cebu City Sports Center. Mensahe sa Regional Director sa DepEd 7 na magbaton og sportsmanship ang tanang atleta nga magsangka sa nagkalain-laing sports event sud sa 11 ka adlaw. Ang atong mga coaches ato gyud gipahimatngunan nga ang mga bata iagi gyud sa physical check-up. We will not take things for granted. Kaya sa ini mga bata, desidido kayo. Ang gikabalakan sa host city nga dakbayan sa Sugbo, maulang ang posibleng kadaot sa panahon nga mahimong makadilatar sa mga duwa. Ang possible challenges like ang weather. For that, weather. Yeah, at the same time, transportation, naka-traffic na dali sa Cebu niya. Ang ato mga venues are different locations. We have 20 different locations. So they have to wake up early, going to and fro the venue. Gipasalig ni Mayor Mike Rama ang seguridad sa mga delegado samtang ania sila sa syudad sa Sugbo. Ang opening ceremony nipakita sa mga mananaog sa mga contingent sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan nga nakapangangha sa mga bisita. Ang opening sa Regional Athletic Meet gitapos sa grandioso nga fireworks display sud sa Cebu City Sports Center. Jinky Bargio, News 5. Patay ang usa sa 4 ka gituohang tulisan kinsa nakigpinusilay sa mga pulis. Ang tulo na kaikyas, samtang ang usa na corner ilawom sa taytayan. Ryan Sorote, Sugilimi. Nagbuyod na din sa ilawom sa Raman Bridge sa barangay Zapatera si Ferdinand Pasaan, 21 anyos human mapusili sa Special Weapons and Tactics sa Cebu City Police. Si Ferdinand, usa sa 4 ka mga gituoang mga tulisan nga nakigpinusilay sa mga sakop sa theft and robbery section pasada alas 2 karong hapon. Nasagutan sa mga nagpatrolya nga mga sakop sa TRS ang 4 ka mga suspect sa Dan Raman. Kisita sila sa mga pulis tungod sa ilang gidaan nga mga itom nga trash bags apan kahit lang kini nga namusil sa mga pulis.
nakatawag og back-up ang mga sakop sa theft and robbery section ug daling responde ang mga sakop sa SWAT na absent sa mga sakop sa SWAT ang upat apan nakigpinusilay kini. Dinhi sa ilawom sa Taytayan na corner sa SWAT si Ferdinand samtang nakaikyas ang tuloy niya ka mga kauban. Pero pagsita na to, nanagan sila sir, dagan. Atong gigukod, nagipabuthan ta. Kada yung layat aday kaning nga breed. Di makagsaina ni Ferdinand nga si Estrella nga tulisan ang iyang anak. Matod niya nga dunay mikuha sa iyang anak sa ilang balay sa sitio Kamansi, Barangay Lorega, San Miguel, pipila ka minuto sa wa pa kinigipusil. Nag-inusar ang anak ang namatay nga si Ferdinand. Pagkawang trabaho kay nagkaon ng balay, ikuha ng mutaw, kain bakada na ikuha, idadiri. Aros tilon. Nagpadayon pa ang manhunt operation sa mga kauban ni Ferdinand. Ryan Sorote, News 5. Upat kaadlaw na lang sa dili pa ang Valentine's Day. Usa sa mga labing paborito nga regalo mao ang buwak. Tungod niini, nagsugod na pagdoble ang presyo sa mga buwak. Jinky Barrio, Sugin Limi. Dinis sa Bukirang Barangay sa siyudad sa Sugbo, nahimutang kining plantasyon sa mga buwak nga sagadugukon sa mga retailers sa mga panahon nga in demand kini sama sa Valentine's Day. Karon palang daan, may saka na ang presyo ini. Sama sa buwak nga moms nga kaniadto mapalit ra og tag 30 ngadto sa 50 pesos ang bundle. Apan karon moabot na sa 80 ngadto sa 90 pesos. Si Tatay Seno Sabal nga 1970 pa nagsugod sa pagtanom ug pagpaninda og buwak miingon nga mas mahal pa gyud ang presyo ini kung mahal nga adlaw, kalag-kalag ug fiesta senior. Sa pagkakaroon mo mayang presyo ani mura og kanang medyo ni saka-saka na sa gamay. Lahi sa niaging simana nga medyo murag ni dahon gud ang iyang presyo. Sa Freedom Park, hinay-hinay na sab sa pag-display sa ilang mga buwak ang mga komprador. Si Noy Ilpidio nga usa ka wholesaler og mga rose sa Danao City, miingon nga mas daghan ang orders niya sa mong buwak panahon sa adlaw sa mga kasing-kasing. Giangkon sab sa naninda nga si Lisa Ingles nga sa kadaghang klase sa iyang tinda, mas halinon ang rose bisan pa og doble ang presyo niini atol sa Valentine's Day. Ang presyo kay kanang di masag kayo lugi sa mong pananom ba kay kanang maayo man ang presyo si Juan Dailisa. Ano? Sa 2 days up, kuan na siya, mustaka na siya. Kay kuan man. Kusog naman ang karga padungan to sa lain nga lugar ba. Parang para sa Bohol. Jinky Barrio, News 5. Og mao kadto naglangkob sa ato mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Lunes, Pebrero 10, 2014. Kini si Frank Balilon. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita. Action! Nabalot ng tensyon ang lugar na ito. Sa North Caloocan bandang alas 8 kagabi, pinaligiran ng mga pulis ang isang bahay. Pati ang SWAT team, nakabantay din. Isang lalaki kasi, ang hinostage ang kanyang 5 maliliit na anak at isang pamangkin na babae. Isang kitchen knife daw ang nakatutok sa dibdib ng 7 taong gulang na dalagita. Nais daw niyang makausap ang asawa na umalis ng kanilang bahay kamakailan. Makalipas ang 3 oras, kusa na rin sumuko ang hostage taker na nakilalang si Emmanuel Palasol. Inamin ni Palasol na nagdilim ang kanyang paningin dahil sa matinding selos sa misis. May naging ka-textmate po kasi siya, nabasa ko yung ka-text.